Ang sektor sa agrikultura ang usa sa labing naapektuhan sa pagmahal sa krudo, ilabi na nga ginagamit kini sa mga ekipo nga makatabang unta sa mga mag-uuma. Atong sayron ang kalisod ug pait nga sitwasyon karon sa mga mag-uuma sa Baulio y Duhali sa Davao del Norte. Sa RTV Presents ni John D. Esteban. Ang mga makinarya ang nagpasan sa kabugat sa trabaho sa mga mag-uuma. Mao'y mutabang nga maminusan ang patak sa ilahang singot aron mapaspasan ang paghikyad sa pagkaon sa lamesa sa matag pamilya. Apan kun ang nagpaandar niini, mahubas na. Daw mapugos sa pagbalik sa hilom nga panguma, taliwala sa nag-ung-ung nga kadaot niini. Human giugman o giatiman sa pila ka bulan, ting-ani na sa 3 ka hektarya nga humayan ni Aladin sa Barangay Kabayangan, lungsod sa Baulio Duhali, Davao del Norte. Waig sa payan ang naglagiting nga kainit, madawdaw lang ang gipaabot nga kita alang sa pamilya. Aron dali mahuman ang trabaho, harvester ang gamit. Duha nga to sa 3 ka trabahante lang ang kinahanglan aron mapalihok kini. Minus ang gasto, itandi sa paggarab, nga nang ginahanglan ug mas daghang mo trabaho. Minus sab ang mausik nga humay. Apan karon, tungod sa kamahal sa krudo, tablahon na lang ang kita sa mga mag-uuma. Wala nami halos ganansya sa mga harvester. Kay kaning harvester namo karon, mukaon gini siya og 25 liters per hektar. Iyang kaunon tapos karon sa kamahal, siyempre may increase niya. Wala po may nag-increase karon sa among singil sa farmer. Tungod kay kalisod po sa panahon, mo na nga murag tabla-tabla na lang. Dugang pa sa problema ang kalisod sa pagpalit og krudo. Dili mi basta-basta makapalit og kaning krudo sa mga gasoline station. Tungod kay ginabawal man na magsulod sa drum, sa container. Una nga maglisod mi. Nya 2 days na nga wala mi operasyon tong naging adlaw kay wala man mi krudo, wala mi mga kuan supply. Wala na sila nigamit ng traktor sa kamahal sa gasolina mo. Nang ilang gamit karon, karo na lang no kining gamit ng Carabao. Kaya kakargahan, makahaul sila o pila ito sir? Naa sa 15 kasako no? 15 kasako ang ilahang karga. Kanya, pila'y bayad sa matag sako sir? 20 pesos ang matag sako. Kanya to, amo ginakarga nami, kargahanan mga traktor. Dako, dagang karga, traktor. Makatipid, Carabao na lang. Mas tipid ang machine. Kaso, krudo, mahal naman kayo karon. Ang kani, isa raman ni ka-trip kung machine. Hangtod sa pagbulad sa humay. Di makinagihapon ang gamit. Motorized rake o kalaykay. Tricebot ang ilahang tawag dinhi. Kani, paano na mag-ukay, maghalo para dali sa mauba. Kana siya. Makita mo balira, dili na kinahanglan nga tao-tao ba nga kanang manumano. Mas dali. O mas dali ni siya. Krudo gihapon ang gamit aron madala sa merkado ang mga sako sa bugas. Padulo na ni sa palengke sa Duhali. Pila ni kasako? 243 sacks ni siya. Akong estimate ang mabawas sa tungod sa kamahal sa krudo nasa mga 10 or to 15% ang mawala yun Sa kita ni mo. sa kita nako. Ang mga small-scale farmers morenta kang Aladin ug mga makinarya apan suma niya bisan lisod apan kinahanglan niya mupatong og renta kay dako na pod ang iyang gasto. Kung kaniadto na sa 8% sa kinatibuk-ang kita ang bayad, karon 10% na. Akong gigabalakan pag wala na supply amo tong saka. Unsa na lang may dangatan kung mahilom na ang makinarya sa umahan. Atangi ang ikaduhang hugna ni ining atong RTV Presents. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.